Kapin pa sa 200 ka micro-rice retailers sa probinsya sa Sugbo ang wala pa makakuha sa ilang ayuda subay sa pagpatuman sa rice price ceiling kini base sa datos sa Department of Social Welfare and Development. Nasayran nga ang maong mga rice retailers wala miadto og nakaklaim sa ilang cash assistance. Padayon ang Department of Trade and Industry Region 7 sa monitoring o profiling sa mga micro-rice retailers sa tibuok Central Visayas hangtod Oktubre 31 ning tuiga. Kinihuman sa unang mga hugna sa pag-apod-apod sa 15,000 pesos nga ayuda sa mga eligible retailers sa rehiyon. Apan giklaro sa Provincial Director sa DTI Cebu Province nga si Rose May Quiñanola nga magdepende sa budget sa Department of Social Welfare and Development kung mahatagan ba ang tanang maapil sa ilahang listahan. Kahinumduman, gisugdan na ang pag-apod-apod sa ayuda ni adtong Setyembre 14 alang sa pag-abag sa mga apektadong rice retailers sa pagpatuman sa Executive Order 39 sa Presidente. Base sa monitoring sa DTI, gibutyag ni Quiñanola nga matinumanon ang mga rice retailers sa gipatuman nga rice cup sa well-milled rice o regular milled rice. Have complied with the price ceiling, 41 for regular milled and 45 for the well milled. So we have profiled about 1,103, and there was last September 29, the cash assistance was also provided to them through the DSWD. Giklaro sab sa DTI nga gihatagan nila og prioridad ang mga tigbaligya og bugas sulod sa kamerkaduhan ug apil na ang mga sari-sari stores sa Sugbo. Sa laing bahin, gipahibalo sab sa Department of Trade and Industry sa pagpasaka sa presyo sa mga nagunang palaliton sa kamerkaduhan. Pabiling gituman paghihapon ang giluwatan nga suggested retail price kon SRP sa prime commodities ni atong Pebrero 8. Kahinumduman nga miabot sa 35% sa mga nagunang palaliton ang mipasaka sa ilang presyo gikan sa miaging tuig. Apil niini ang mga dilata, processed meat, sabon, noodles ug mga panimpla. Gipaabot nga mopagawas sab ang DTI sa mosunod nga mga buwan sa SRP sa mga Noche Buena items. Aduna say pahinumdom ang maong ahensya alang sa mga konsumidor ilabi na sa nagkaduol na ang Pasko. Walang pahimangno sa atong mga publiko, when you buy your Christmas lights, please take note no of what is in the label. Ang atong kuan kay kinahanglan na siya PS mark or ICC mark. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa My TV Cebu.